Kining atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, kita ang iyang lungsod, ang mga karnero sa iyang panon. Natuman ni diha nga si Kristo na tao na dinhis kalibutan. Iyang gipakita nga unsa di ay mabuhat sa Ginoo ngadto sa iyang lungsod or ngadto sa iyang mga karnero. Niya sa atong unang pagbasa, gihulagway ni San Pablo kining pagkalungsod sa Ginoo ang iya aning paghatag og hulagway nga mao ni ang lawas ni Kristo. Gitawag na nato sa atong doktrina og mystical body of Christ. Nga kitang tanan usarata kalawas ni Kristo, siya mao'y ulo, ning ulo o niya kitang tanan mao ang iyang lawas, lain-lain tag bahin pero usara kalawas. Sige lingay mong tupad ing namutuo ka nga usarata. Ing na ba? Namutuo ka nga usarata. Ha? Tuo mo? Mutuo mo nga ikaw o kanang mga kawatan usarata? Mutuo mo nga kita o kanang mga manuyupay usarata? Mutuo ka bana nga ikaw o ang kabit sa imong asawa usara mo? Or asawa mutuo ka nga ang kabit sa imong bana usara gyud mo? Ha? Mao gina siya kamatuoran. Unya kay usara man ta kalawas sama nga atong kaning atong ulo mao ni nagkontrol sa tibok lawas, ni asa dinhi ang power. The power to guide, the power to operate, and the power to heal. Ang gahom sa paggiya, ang gahom sa paglihok, o ang gahom sa pag-ayo. Niya sa atong ulo. Mabita nagkonposilo na ginang maigo kas posil sa imong unsa may mahitabos lawas. Ha? Testing. Iana ba? Pusil, ibuto. Unsa may mahitabos lawas. Buyod, patay. Pero maigo lang kas tiil, maigo kas kamot, maigo ka sa imong tiyan, basta di lang yun grabe kayo. Ang kaning ulo makafunction pa, o makadagan pagid na, iya pagid ng tambalan. Tanaw mo anang salida ka na mga kuang-kuan, gubat-gubat, palabi natong Rambo no, mao na akong paborito sa una. Magkasamad-samad, hugs kahoy, hugs pang-pang, bugkos-bugkosan lang, tahion pa niya iyang samad. Kisa may nagdiktar nga tahion ang samad. Ang muna nga ang babae, kaning biyuda, wa man siya kaila ni Kristo. Wa sad ni siya magsimba ni Kristo. Wa sad siya mangayo ni Kristo. Pero pagsugat na nila nga naghilak ang biyuda, pasabot, gisakitan, ang ulo nga mao si Kristo niingon ayaw paghilak. Iya dayong giam-aman ang inahan. Kay bugtong man to niyang anak, niya biyuda pagid siya. Pasabot wa na gid siya kuyog kinabuhi kay patay na sa diyang bana. Gibuhi ni Kristo ang iyang anak. Nganong nabuhi man to? Tungod kay naa ang gahom sa kinabuhi diha sa ulo nato sa simbahan sa iyang lawas nga mao si Kristo. Unsa may atong buhaton aron mulihok ning iyang gahom? Matud pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, John chapter 15, mantingali to, bugo-bugo sa kuaning Biblia. Ay lang kay mo, sig moingon niya sad mo nako, Father, bapataka lagyaw-yaw. Masayop gyud ko kay di man ko bright, bugo man ko. Pero akong kuanas John chapter 15, katong niingon si Kristo, I am the vine, you are the branches. Ako ang punuan, kamo ang akong mga sanga. Pabilin mo din hinako. Kay kun
mabuwag na gani ang sanga sa punuan, matud pa niya, dili na gid ni mabuhi, malaos, malaya, og isugnod sa kalayo. Gilingay mong tupad, ingna nagpabilin pa ka ni Kristo. Ingna ko no? Ingna, wa ka malaksi. Wa ka malaksi. O kanus aman ta malaksi, kung magpakaginoo na ta, kana bang mura na tag-independente sa atong kinabuhi, nga di na ta maghuna-huna, nga ang nagbuhi nato, ang nag-guide nato sa saktong dalan, ang makapaayo nato og maghatag nato kinabuhi, mao di ay ang Ginoo, dili kita. Muna kamo mga ginikanan, musugod na gani mo huna-huna nga kamo mo'y muhatag og maayong kaugmaon sa inyong pamilya, kana nasugod na mo kahimuwag ni Kristo. Ayaw gyud naghuna-hunaa, labi na gyud kamong mga ginikanan, muingon na gyud mo, unsa na lag mamatay ko. Ginoo, ayaw sa akong patya, kay mag-unsa na lang ning akong mga anak, gagmay para ba ni, mingon ang Ginoo, ikaw day tag-iyas kinabuhi. Pwede raman yung kag mamatay karon. Ngilingay mong tupad. Ina, pwede raman yung kag mamatay karon. Ina. Kanang imong tupad, og mamatay na, ikaw, di jud ka ingong mamatay sa dayon, mupadayon ra jud kag kabuhi. Mabutan lang moingon ako, moingon ang uban, Father, iampo in taon nga maayo akong panglawas. Nako nga nom daig mamatay ka. Ayaw pa rin, gagmay pa ako mga anak. Naku, ika din gabuhian ang imong mga anak. Ika din naghatag nilag hangin. Ika din naghatag anang ilang blood circulation. Kanang ilang mga kidney, kanang ilang atay, baga, kasing-kasing. Ika din nagpapunction, ay dili, sad pa rin. Unya nga, hadlok man ka. Ika din naghatag nilag adlaw. Ika din naghimo aning yuta. Ikaw din naghimo anang mga tao nga nitabang ron sa imo sang anak. Kanang tudlo sa imong anak sa eskwelahan, kanang na ang nagsweldo sa imong bana, nagsweldo nimo, ika din naghimo anak nila tanan. Now, dili pa din ako niya. Nganong hadlok man kang mamatay. Mao na tanawa karon ang ato mga tao nga nagpakaaron ingnon nga kunuhay sila maoy mga authorities. Unsa may nahitabo na nag-away, tanawa ng ato ron dihang mga leaders sa atong nasod, mga politicians, siging away. Dinhi sa atong simbahan, kung musugod na sad ang atong mga leaders, nga murag sila gyoy hawd, siging away. Ay, balita na sad karon ay, dito sa Roma, nag-away na sad ang atong mga leaders. Ang Santo Papa, nindot kayo gibuhat sa iyang pagbisita ngadto sa Indonesia, Singapore ba to? Porting daghanang tao, pero ang tuas Roma, ang mga leaders sa to, France man siguro to, Spain ba to, against Rome, na naglalis, nag-away. Kaya nga naman, sila lagi authority, claiming authorities. Ang gusto ni Kristo, kitang tanan, mahimong sulugoon. Di ta mag-contest, kay musangko ratas away. Unya, maghinisgutay dayos mga bati. Kanang Amerika karon, padong naman sila mag-eleksyon, maminaw kas ilang mga kunuhay, mga speeches sa mga kandidato, purlos gyud siging saway, sigig yung hisgot anang mga bati. Kinsa bagod natoy way bati? Lingi, lingay imong naong. Lingay imong naong. Lingi. Nasayop na laktod. Lingi imong tupad. Ing na ginindutan ka sa akong naong, hingna. Sige. Mag-ikog-ikog lang nagsulti, pero daghan kay nagmakit ang bati anang imong naong. Sa kung saong pa na imong rituki imong naong, kining akong naong, sos, kadaghag bati ani. Labaw na atong batasan, labaw na atong binuhatan, kay daghan man kay tag mga shortcomings, daghan man kay tag mga weaknesses, ug inyo yung suhitohon ang akong mga kahuyangan. Oy, ludon mo na ako Labaw na ng inyo. Na magsigig binulgaray mga wagyoy kaikog kining ato mga elected officials sa atong gobyerno nga porti natong butar-butar nila karon gasigig hisgot anang ilang mga bati kanang ilang mga hugaw. Ikaw ba kita
ganahan ka nga ang imong gipili nga leader magsigig hisgot ana mga batik sa iyang isig ka tao? Ha? Ganahan ka? Ako, mas maay patingali ang leader nga akong gipili, gibutaran sa na ako kadaghanan diya, kinibutar mong atong last election. Mas ganahan ko nga maghisgot sila unsaon pagtabang ang atong mga kabus, ang atong mga nag-ilaid sa kalisod nga atong mga problema, kaning siging baha, siging landslide, kining atong wa nay mga trabaho kaayo, kining atong kamahal sa mga paliton, kanaon ta ilang hisgutan. Naa namang given naman na ang atong mga apan. Pero kanindot unta nga bisan pas atong mga kahuyangan, atong mga depikto, atong mga sala, kamao pagintang mohuna-huna unsay gikinahanglan sa kadaghanan, dili kay magsigit ag tinulisukay, hinapakay anang lapok, baos-baos, hugaw na kay silag mga naong. Hugaw na gyud kaayog naong. Kanang mga naadi hangga leader anang mga committee hearing, karon gipang-atake na sad. Nya ako sad, sulti-sulti sa ko dinhi, atakehon sad. Siging hapak ana mga hugaw. Kinsa ba datoy way hugaw murag itag mga bata nga nagduwag lapok, siging hinapakay niya, siging tinudloy, dagaglapok, hapak na maglapok, bula, dagaglapok. Mga buang ta. Ngano man daig daghan kag lapok, di day ka nako pwedeng limpyuhan. Ha? Sige, lingya imong tupad. Ing na sugot ka, ako kang limpyuhan. Sige. Na masugot ka, ako kang limpyuhan. Ana. O kinsa may mo guide nato sa paglimpyo, ang pulong sa Ginoo, ang gasa sa Espiritu Santo. Mo na nga niingon si San Pablo, tinuod daghan tagbahin. Dili ta pariha gift na ay propeta, na ay teacher, na ay word, unsa na kanang gift of tongue, sultig lain-laing pinulungan, na asay tig-interpret ni ana, dunay healer, dunay leader, pero kining tanan gamito ni nato alang sa kaayuhan sa tibuok lawas ni Kristo. Kana mo importante nga duna ko bisan ako makasasala, duna ko'y mahimong maayo para sa atong katilingban. Na bisan ako pobre, bisan ako way grado, duna ko'y mahimong maayo para sa atong katilingban. Ako sad nga dako kayog nakabot nga edukasyon, doctor of different fields. Duna sa ko'y mahimo para sa katilingban. Dili na ko gamiton ang akong authority na hinatag sa mga tao kay elected official ko to oppress the people who elected me or who elected you. Nga mag-away ta. Purting butar na to sa mga tao nga atong kunuhayng alagaran. Unya mo sangko lang ta nga magsigig away. Wa na ta makabuhat o mga maayong butang. Siging gamit anang kwarta sa mga tao alang ra sa atong away o sa atong mga gibuhat. Mauwaw tingitaan na no? Ako isipare, wa man mo mo-elect nako. Gi-elect day ko ninyo. Kusga. Nga. Kung sa may role sa pare, ang nag-elect na mo, ang Ginoo man pinaagi sa kamot sa obispo o sa mga desisyon sa among formators. Kung sa may role na mo, isip mga pare, tigom anang kolekta, hipos anang kolekta, palit anang mga nindot nga sakyanan, palit anang mga yuta, palit anang mga balay, pahimog balay nga nindot kaayo, aron lang yun, doon na kunuhay may securities among future. Mao ba na role na mo, isip mga pare? Kung say role na mo? Yeah. Sulti. Kana, diktari kimig maayo. Please, sultihiming mga pare, unsay inyong gikinahanglan, kay ni ami, ni hapa mi, dito sa katedral, aron mo alagad ninyong tanan.
Maunay among commitment. Wa mo mo elect namo. We offer ourselves to be your servants. Kundi na gani mi mo alagad, mauna kasabi mi. Tuga-tuga mo pare niya dito. Mao di ay magpaalagad. Mao di ay kusog ay mudiktar sa mga tao. Kusog ay maninghag sa mga tao. I-dissolve pang mga kapilya. I-dissolve pang mga organisasyon sa simbahan. 14 taong paningkamot ang nagduol sa simbahan. Wala ba na yung mga sweldo? I-dissolve pag yus pare. Way batasan. Way kalainan sa ato mga government officials. Siging dissolve anab, siging gukod, siging kiha ana mga taong wa nila mauyon nya siging daig ana mga tao nga ilang giuyunan. Kinahanglan mo lahita kitang nagsunod ni Kristo, o kinahanglan ang prinsipyo ni Kristo maogi atong sundon, kay maura gid ni dan padong sa kahiusa o kalambuan nato. Magsalig lang kita sa atong tawhanong mga abilidad o mga gahom, musangko ra gitas pinatyanay. Muna magampo ta sa ato mga official sa simbahan o sa atong official sa gobyerno nga unta dunay hiling nga mahitabo nining ila karong panag-away kining gubat sa kalibutan na ay healing. Ug unsaon man paghil kanang musugod na tag-ingon, ikaw ug ako kauban rata sa lawas, usa ka lawas ni Kristo. Ikaw, ako, kauban rata sa pagbiyahe padulong sa langit. Ikaw, ako, magtinabangay para pagpalambo sa atong kinabuhi. Muna salamat sa atong namalit og slots. Dili ni tagadinhi ang kadaghanan. Lingiay mong tupad, ing napila na yung slot na palit nimo. Awa, di ba? Muduko na, moingon na. Ana, kay wa man nakapalit yun ang tanan. Pero salamat sa namalit kay nakilabot mo para sa ato gining proyekto, nangilabot sa tangadtos katilingban. Ug mo nang dako-dako na tag nabuhat nga kaayuhan. Wa ta dinhi magsigig away. Daghang nangaway nako dinhi. Daghan ang nagsigig libak nako dinhi. Daghan ang nagpost nako sa social media para lang ko maluya sa akong pag-alagad aning maong parokya. Pero thanks be to God, I love them all. Di jud ko mausab sa akong paghigugma ninyo. Dito, bisag inyo pa kong patyon, moingon ra jud ko, this cannot change my love for you. Muna, bisag uwaw na kaayo, sigig baligyag slat, mamaligya gyapon kog slat. Ang mo palit, proud gyud kong moingon, malipay gyud mo og malangit. Pero kamong di mo palit, siguro gyud kong moingon, magkusmod gyud na inyong naong kay padung na mo sa kadautan kay mga daw mo. So mo ni ang atong slot is BF Dag 38,627 na ang atong halin. Onya napay 21,373 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Onya naasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos na nasa tay 234 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang mga slotter sa SBF Dag. Onya ang ato sang CTU ang kaniding atong SBF Dag param nis kumbento. Kaning CTU balik-baliko nako ni pagsulti. Ato ning gamiton para paghatag og mga 5 kilo rice ngadto sa atong mga labing minus 3,000 ka mga kabus kaing pamilya atol ni sa atong pag-celebrate sa segunda patron nato nga kapistahan karong October 12. Nya ika November ato sa ning gamiton kaning CTU musugod na taghimog mga balay ngadto sa mga kabus kay natong pamilya nga wa gi klarong balay. Mga 61 sa na sila kabuok. Ako lang nang gi-equate sa akong edad o niya pohon na mahimo na sang 61. So salamat kaayos na malit. So far, as of yesterday, ang atong halin 7,761 na ka-slots, na apay 62,239 ka-slots nga available,
tag 100 pesos ra gid ni. Pero timan ni ang inyong 100 pesos makatukod na nagbalay, makapakaon na og mga gigutom. Unya doon na sa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 39 ka 61 slot challenge. So atong pagpakan gyapon, salamat kayo. Nya nanay ni take sad nako nga na-scam, gigamit na sang atungan, mao na sunda gining ato dinhing official nga mga platforms. Ang YouTube nato kaning Padresiano Ubod, tan-awan ninyo ang subscriber ani 203,000 ani as of now. Mao na tan-awa nya dinhi, sunda ninyo ang atong misa, ang atong mga contents nya. Panahon sa atong misa aning maong platform, anha nato ipakita ang atong official contact persons, contact numbers o account numbers. Kana lang gisundan ninyo. Ayaw na mong tanaw anang uban pang mga channels o bang mga kuan diha. Kanilang di gyud mo masaag sa inyong pag-donate kay sayang sad. Although nakalipay sad mos mga scammers, pero sayang sad no nga ang inyong purpose para unta dinhi sa simbahan, pero maadtos bulsa aning mga mapahimuslanon nga wa sa Ginoo pa nga mga kasing-kasing. So mo na buhata ha, yang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ayaw mo sunod anang mga Padresiano, Siano, ana nga naa diha sa kuan na man ko'y account sa Facebook, Siano Ubod man na. Pero ay na lang ninyo laubi kay porting daghan ang gagamit anang mga ngan ingon ana. Kanilang yung San Vicente Ferrer Parish Liloan nya. Sunda diha ang atong mga information nga gipublish aron di mo masaag. Ako lang ning gisulti kay sa ato laging pagtinarong dinhi sa lawas ni Kristo, doon na gyud mga bahin sa lawas ni Kristo nga karon giharian pas yawa, pasabot mga masakiton, mga makasasala. Pero ayohon ra nas Ginoo pinaagi sad sa atong pagpabilin nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Let us heal each other by forgiving each other, loving each other, accepting each other without condition.